Mas man. Asa naman itong duha ka babae? Ano? Ito, napaabot ra. Napaabot ra. Bukunin mo. Anak ko nimo ganiya sa yuha. Gibili na gay na ko direktuyo ang motor para makuha nimo. Oo, kabalo. Gibili nimo na diri nga. Kanina, napaabot-abot. Bukunin mo. Tawagong ko nimo. Sure ka nga haw na manayo. Hindi na masayo. Expert ka na. Doon na sa kabuk. Doon sila kabuk. Antay, bitaw hindi na kabalo mo sayo ha. Pero lagi na. Kuha sa kwento para makita na dyan mo. Wa dito be. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansinta. Dini, Mana bos? ha? Okay na. Dili sa gudre. Tama. Padulan. Padol mo kamay. Mana yung namas niyo ha? Ngayong hapon. Kansin niya mo. Base sa ginaingon ni sa kong badi-badi nga si Jimmy nga mayo daw mo musayaw. Oh, how kila sila masayo kay duha? Kabalo mo musayaw tino. Kabalo. Okay. So, sa pangalan nimo? Sandy. Ikaw, Grace, murag kailan ako nimo, Grace? Pamilya na kinahon mo sir. So, ako man god, basta na ako'y problema, ganahan, gusto mo ko sayawan ko ba? Sayawan ko sa akong atubangan para mora mo gud akong stress kuan ba nga nang makatanggal sa akong kumbaga ingon ana, then pag masayawan ako murag ma-depress akong utok, makahuna-huna na kog tarong. So, kaburoy pagbuot kung unsa yung sayawon. So, isa-isa lang mo mag-perform, pero ay kabala ka na kay humanon niyo na namo kay hatag sa inyo nga kwarta alawan. So gusto rin ako baton niyo yung the best kanang ganahan ko. Okay, sige na. Kisa may muuna sa inyo. Siya lang sir. Ha? Sige ako na lang una. Gusto ko nga mo bunal yoga. Sa pamilya rin mo nang sayaw nga bunalikol. Sige. Ikaw na ikaw. Sige. Gusto ka kanang ganahan ko mo tan-aw gyud kay nabi may alawan siniguman. Sige. Basa ba? Sige na. Dili isa ganun dili. Ikaw dabi. Ikaw. Dire. Sige, dire. Go. Malika sa house. Ay, naunsa. Ano man ako kabalo ni Musayaw? How kila sir? Sige, be. Na, how kila sir? Na. Ano be? Sabi. Sab. Sige, kanang ispog dire. Sab kanang final kanang tuduh hataw. Bidyohan ni mo din eh? Wala. Bidyoha kay tanaw na to niya. Bidyoha. Kay kanang kay naka-video. Sabi, katong murag si Maria kung siya ha, nga murag kwadjud ba, kanang malipay ko gamay. Dai sabi. Dili sa ako ato bang? Sige, boss.
boss. Tama na to, boss. Hindi, kasabot ko nga naulaw ka. Isa pa. Kanang di na yung kamaulaw. Sige na doon. Sige. Taysa. Unang sabi. Dili mo. Isa ha. Wala din ako ni sala ha. Okay. Nagkuhan mo ko sila ha. So, ni Kuyog ban mo dire. Bot ko sabot. Bisisado mo. So, dapat. Sige. Sige be. Duha. Permiro sa ayaw mo duha. Tapos pag take to, murag showdown mo. Tama na. Murag na uli-ulian na to. Sa ayaw mo ron, pag ikaduha, showdown na mo. Tapos wala na. Tagaan na to mo sa lawas. Pwede naman makauli. Muna narugod ka dali. Matambalan lang dito akong kalaay. Okay? Sige, boss. Sige. Doon mo kamay direct eh, para mas makita din ako ang inyong pag-kembot ba. Gusto na ko ka ng energy and yeah, sige, try. Isa, ops, ready. Sige, showdown mo, last na. Yan na yung showdown mo, showdown. Murag. Kapuntaas, sir, kapuntaas. Showdown mo ha. Sige, showdown. Ayaw ko talik di. Sige, hato okay. Sige. Kira, sir, sakit sa kayong kilid, sir. Papoy, nagod ka ayos, sir. Diyan po ka naulian, sir. Sige na, okay na ko. Pasensya kayo. Sir, ang kwarta. Salamat kayo ha, nawala kita kung kuan ba stress. Sige na, sir. Mawala ang po na mo stress. Ano yung mga hatag? Sige na. Pwede na mo makauli. Salamat kayo, sir. Pwede na. Ingatun, Jimmy. Ito na. Okay, Libon, labay ko na. Wala.